Mayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jimuel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hain ang utlanan. Dili na ko makaagwanta ni ining kinabuhi ah. May pangmulayas na lang ko. Eh, unsaon malagi na ako nga wa man ko'y kwarta. Uy, kwarta. Kuya Jimuel, nag-away na sab si mama ug si papa. Maya, di. Ayaw na lang na sila paminawa day. Unya, Iwas na hindi og panghugas. Magsige na lang kag ingon ana, dili ka mangitag kwarta ha. Eh, lakaw lagi ko ron. Mangita. Kada adlaw naman ang na sila mag-away, uy. Pasagdi na sila day. Ma, asa na to paingon sa papa? Um, na ako nito sa ihatod na kabayo. Sulan man ka to siya, ma. Ang buot lang niya. Ako no gipul-an na gikuan ang inyong amahan uy. Lami nagiging layasan. Jimuel, asa man ang imong mga manghod? Tuwa man to sa suod, ma. Nagduwa-duwa. Ato atong imong mga manghod. Pangatuog na mog sayo. Sayo pa man, kuya. Bitaw, sayo pa man kaayo, kuya. Ayaw na lang mugsupak. Kay mabunalan niya tang mama. Dali na mo. Mga tuog na ta. Buntag naman di. Oh. Hala. Wa man lagi si mama din sa mong tupad lagi. Ma? Ma? Asa man ka? Ang ano ka, kuya? Ma? Day, wa naman si mama sa itong tupad eh. Dali, pamangon mo kay atong pangitaon sa mama. Wa gid ako makita si mama, kuya. Asa man ka paingon sa mama nga sayo pa man. Kuya, dali ra gud mo. Kay, unsa man na sa mama diha? Wa man, kuya. Tan-awa ra gud ang butanganan og sinina ni mama, kuya. Oh. Hala. Wa naman lagi mga sininan mama. Kun mao na gilayasan tang mama. Gibiyaan ta ni mama, kuya. Gibiyaan ta ni mama day. Kalain ni mama, uy. Iya man tang biyaan. Ma! Ma! Oh, naunsa mo gini Jimuel? Ngano bang nabanha man mo? Ngano man? Nang gibiyaan naming mama. Wa day ko manangid ninyo? Wa man nang pagmata na mo, wa naman si mama. Ako mo tong nakitaan kagay din ang kadlawon nga ni Kuyog ni auntie nimo na naog kay mo adto siya sa Davao. Ah, ha? Sige na mo. Kaon na mo niya ng kamuting kahoy. Aron di mo mga pas mo. Luya na to, kuya, no? Gibiyaan naman tang mama. Unya, wa pa gid mauli si papa. Oh, ay. Sige na, sige na, Libre. kaon na mo. Ah, Ming! Kuhaan niyo akong da. Hala, hanaan na si papa, kuya! Ah, unsa? Nilaya si mama ninyo? opa, pagmata na mo, wa na si mama. Eh, dili ko makabasol ni mama ninyo. Sa nako ding tanan kay, dili na siya makaagwanta sa kalisod. Unsa man ni nato pa? Wa naman si mama. Ay, amog kabalaka. Madingkamot ko nga makakaunta. Pa, hapit naman gyud ang apply sa klase pa. Mueskwela ko pa ha. Ah, dog, Jewel. Pasayloa gid ko nga dili ko makapaeskwela nimo. Oh, pa, bisag mahuman lang gud kog elementary pa. Ay, di lagi mahimo, no? Kay maglisod ko gasto di mo kung naaon niya'y gastuhan sa eskwelahan. Anhi ka lang din his ato. Tabangi na lang ko sa atong uma. Oh, pa. Kinahanglan nga maka-eskwela gyud ko. Gusto. Ako tuon si Tiyo Barok. Nga aton ko puyo sa ilaha. Uy, kaluhoy pa taon ni mo, eh. Ah, sige, sige. Ano lang ka puyo sa amo, aron makaeskwela ka. Salamat, Tiyo. Basta, pag binuutan lang yun, ha? O, Tiyo. Ah, unsa man. Ugot na gyud ang imong hukom ga adto ka puyo sa kang tiyo di mo baro. O pa, aron maka-eskwela ko pa. Ah, na sige. Pag binuutan ba ya dito, ha? O pa, Imo di ming biyaan, kuya. Dili di kami ngaon na mo, kuya. Mingaon ko ninyo day, pero kinahanglan man gyud nga maka-eskwela ko. Sige lang, kay musuroy raw niya ako ninyo din eh. Amping dito, kuya. Teka na sa trabaho, hindi sa ilang tiyo na. Bahala na, sige lang. Antos lang gyud ko. Basta nga maka-eskwela lang gyud ko. Tiyo! Nganong man ang paros mo ka, Tiyo? Sugo ko ka pagdali, ha? Abi ni dugay. Daghan magud ang namalit, Tiyo, maong nadugay ko. Amo tuba ka pa. Ay! Ay! Bisit! Bisit! Nakalagot! Tiyo! Naon sa ka, Tiyo? Salbahe sa inahan mo. Oh, Wa magpanaw kwarta. Nga hibaw mo to siya nga ka puyo na ko. nagasulti na yung mama, Tiyo. Nagasulti be. Ug ang iyang giingon nga muhatag na siya og kwarta nako. Kaya ako yung eskwela nimo. Pero hangtod karon, wa gid magpada. Ha? Basig wa to'y kwartas, mama, Tiyo. Sino yung kwarta? Oo, sige buhi. Yan lang si trabaho. Ikaw, hoy, hoy, hoy. Oh. Ay, magpanulo ko, be. Ay, magpanulo ko, kay gisapot naman ko. Putla, tising muli ako ron. Hoy, Tiyo, na naarba unta mi project. ilanggaw ka! Imo kong surang-surangon! Sa, sa, Tiyo! Ah, Ayaw, Tiyo! Ay! Balik kay! Kagismilyaw! Balik kay! Isa kong pauli. Adto ko sa kalibunan, init kayo, ghost, Tiyo Barok. Kapit na rin kabida. Madlok noon ko mapauli sa ilan ni Tiyo noon. Dong! Oh, hala, Jamil! Pauli na, Dong! si Tiyo man noon Barok. Pauli na, Dong! Wala ko masuko ni mo, Dong! Pauli na rin, Dong! Kinas mama ni mo! Hala, naas mama. Ma'am, anong imo man yung gibiyaan mo? Pasaylo ako, anak. Dili na nako maagwanta ang kalisod maong nibiya ko sa ato. Nagpakita na ka sa akong mga manghod ba? Oo, nak. Dito na ko. Mubalik na ka sa ato, ma? Dili na. Nianhir ako aron mo duaw ninyo. Pero dili na ko mobalik ni Papa nimo. Ma, mukuyog na lang ko nimo, ma. Ha? Mukuyog na lang ko nimo. Pasudlan lang kog trabaho. Ah, sige, sige. Ah, pasudlon ka na kog tigluto og barbecue. Kumusta naman ka din, Hinak? Okay na, ma. Nalingaw ra sad ko sa akong trabaho din eh. Ah, maayo hinuon. Ma. Nganong nganong dako man na imong tiyan, ma? Mabdos ko, anak. Ha? Pasaylo ako nga, wa ko musulti nimo ini. Sukad nga nagkabuwag mi si Papa nimo. Nalambigit ko og laing lalaki. Unsa? Inaot ka imo kong mapasaylo og madawat ang akong kahimtang nak. Uy. Ilan naman ron kabuan nga wala mapakita sa mama na ako da. Karong hapon, ako siyang adtuon sa iyang gipuy-an. Salamat intawon nga imo kong giduaw dong Jimuel. Kumusta naman ka, ma? Wa lagi ko'y kwarta dong uy. Kay wa namang gyud ko hatagis nakapaanak nako. Ah, di amang ko'y natigo, ma. Imo na lang ni. Salamat dong ha. Sige lang, ma. Kung makakwarta gani ko, atagan talang unya ka. Bajuel, may kinakita ta na. Nga naman, bay? Kuan, si mama ni mo ba? Hmm. Tuwa man sa ospital. Unsa? Naunsa bay ka, ma? Daghan akong ipamati dong. Mo ba? Ma, inigawas ni mo din sa ospital. Adto lang una kas bukid, ma. Para maatiman ka sa uban akong mga igsuon. Ako lang sa to silang kontakon, ma. Sige dong. Sige, kuya. Amo lang kuhaon si mama. Salamat, Yang. Kontak ka lang sa si Kaykay, ha? Aron, makatabang siya sa pagatiman ni Mama. Ug sa bata, sab. Oo, kuya. Sige lang, day. Kaya magpadaroon niya ko ninyong kwarta. Aron magamit ninyo. Ba't naman ay kabuhan sa kan kagawa sa mama sa ospital? Kumusta naman ka siya, no? Ay, oh, uy. Si Mayang man manawag. Hello, day. Mayang. Hello, kuya. Ano sa mga? Nganong nagilak man ka, ha? Wala si mama, kuya. Oh. Patay na. Sa! Wah! Namatay ang among inahan kay daghan na kini og sakit o gitagalan na sad siya sa doktor. Sa pagkakaron, minyo na ang akong duha ka mga igsoon, si Mayang ug si Kaykay. Ug ako, nagpabilin pang ulitaw. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RA Min. Mao kita mga higalan kaagi ni Jemuel nga taga Dalupan, Malita, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang kita ngayo, awit nga likuhan. Hain ang utlanan. Sa kasagi.